everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Kung maingon siya nga dili na siya nako, wa na gyud ko mahimo ana. Sa ato palagi, maguhat pa ka nga siya makigbuwag nimo? Ha? Oo. Asa mo tanaw dapit imong utok, Irene, uy? Nasa imong ilok? Mahay blood man sa tanimo? Uy. Nausang tawang ka, uy. Wala gyud kay pagmahal sa imong kaugalingon? Imo nang gihurot atong tampalasan nga Ryan? Hoy, Angel! Aw, Irene! Irene di ay! Ako man si Angel! Pagmata, oy! Angel, Kung nagtuo ka, ha? Nga makasa ka tungod ana imong giingon nga panumpa. Mas makasa ka kung dili nimo mahalon ang imong kaugalingon. Angel, taga isang time. Tagaan time ba, oy? High blood ako, ha? Tagaan siyang time? Or tagaan og time tong hayop nga Ryan? Lagot ako, ha? Ikaw, Irene, ha? sabta lang gud una ko, Angel. O sa umati ka sa pagsabot? Dili ko makigsulti niya nga ako ra. Kinahanglan nga naa ka. Ha? O, see? Namahaw na lang ta. May nahitabo ba? May mianhi ba kagahapon para i-confronta? Nigabiin na lang yan. Nibuntag na lang. Why Angel ug Irene nga ni Anhi dinhi. Meaning, dili tinuod nga may hidden CCTV camera dinhi sa akong quarter nga may access si Angel. O sa mansion tingali doon na, pero dinhi wa. Gikabuang nga nagrita atong Angel. Og si Irene, ang tanga na kong asawa, nito orasan. Sorry. Niya na sila. Wow! Kamu yung duha ang migawas, no? Ala, no? Feeling mo ti ayon na gidi ay mo? Unsa? Ni-judge na sa gaha, Angel? Wow! Wow! Wako kasaga nga to da, Irene. Ay, nasa ba ka, Irene? Ngayon mo nagisagpa ang akong iig-agaw. Da! Han! Naunsa man ka? Han! Ayaw kong tawgaghan! Madam plain ako, ha? Marag kaya ram na nimo, Irene. Ikaw na sa'yo nagsul-sul, ining Irene, no? Abay! Oh, abay! Ay! Dinain na sa ninyong sabot nga! Nga na si Ryan din sa akong partner! Kinain og sabot, ha? Kabaga ni Mugnaw! Maragwa nila matanaw akong gisend gahapon, Irene. Gisen? Wa gid ninyo tanawa. Ani na lang. Ato na lang nato tanawon sa monitor, Irene. Para klaro na lang gid ba? Utsay. Monitor sa CCTV ang akong gipasabot. Kana, kung wa gihapon mo makagets. O kung wa lang gihapon mo mutuo nga may mga hidden cameras din sa servants' quarter. Nga naman mo. Ha? Luspan ng wait ninyo. Nya sa may nyo ikasulti anang naa sa CCTV footage. Mga hayop mo! Mga hayop mo! Kana, sige pa! Puni pa! Pasaylo Ay, gakos-gakos ni Erin ha! Kay hugaw ka! Han, pasaylo ako. Napanuwayan ako, Han. Kitanda ko ng babaeng panuway. Panuway? Hoy! Ang ako! Manay tinuod mo. Gitintal na ko ng runa. Tuwi ko. Iyara kong gitintal. Dagway bayas gitintal! Gitintal ka? Nga nung nagpatintal
man sad ka? Uy, wako panintalan na niya, oy! Siya yung nanguyab na ako! Nagpatuo pa na siya! Pagpirmiro ay gaulitaw ko na siya! Di na tinuunan. Siya ang nag-una-una. Siya ang nanintal na ako. Og, pasaylo ako nga nagpatintal ko, Han. Pasaylo ako. Promise, di na ko mausap. Di na ko mausapan. Promise, Han. Di na ko mausap. Di na gyud, Han. Mulikay na ko na niya. Sugod ka ron. Kuan ka nang papawao na lang to siya din, eh. Uy, ngano? Ikay iyang amo? Sa naman ginay ng imo yan, tinud anay na na! Makigbuwag na dyan ka na ako! Kasagpahis ti mo dako, oy! Ngano masag ka, Rona? Ang nahangol masag ka ining Ryan nga bading. Ha? Sabring! Tukaan ko. Ako ba ding? O kisa di ay ako. Ako, lain sa kag ako. O ikaw, ang aang kami. Bading ni Ryan? Niya ba ka, Angel? Ha? Oo, babaero ko. Pero di ko bading, oy! Ikay sulti ni mong bana o sa inistoryahan na tulo ni attorney. Attorney. Si attorney? Nahibaw si attorney ini? Ang! No! Sagoy no! Yes, oy! Nahibaw na si attorney ining tanan. Nakakita siya sa CCTV footage ninyong duha. Oh my God! Panguros na lang di Ryan. Kay, the end na sa imong pagpuyo sa mansyon. Honey. Ang iyo ka si attorney. Pagkaagyo ni mugnaong Ryan, oy? Angel. Marie. Ha? Ang iyo ka si attorney, Mare, babe. nga nagkamari taon ta. Ha? Tampalungong tanuong ka? Panghipo sa imong mga biste. Ako? Ang na mag-ako. Han, maluwiin taon ka na ako. Mag-unsa naman lang ko kumuha ka. Naaman na, Rona. Pagtipon mo. Panglayas mo. Kana! Di talagi ko anak niya, Han. Makigbuwag na ko anak niya. Bas dili na nako problema. Basta kay dili na ko gustong makakitaan ang imong dagway. Magmaskara lang ko, Han. Tawa mo nun. Pare! Pare, magmaskara yun ka? Ha? Dapa man, pre. Pahawa na din, Ryan. Dili na ko gustong maminaw pa nimo. Pahawa na. Honey. Yan. Honey. Yan, mamahawa na lang tayo. Kaya nasakpan naman ta. Hindi ko maguyog ni mo. Di na ko ni mo. Bantay man bitaw, ha? Oh. Bantay yun! Ayaw kay may pahawal din si Rona. Oh, pero si Ryan, pagka-gigignaw. Sige pagpakiluoy ni Angel. Angel, unay na sad ko ni Irene. Ano niya? Oo, Uy, unsa to? nang may malitang nilupad gikan sa taas. Ha? Mag-istorya na tagbalik ka. Babay una. Honey! Layas na. Layas! Sao naman, Ryan? Di ba layas naman kasi mo asawa? Oh, Layas na dayon. Marie. Saman, ay mari-mari riya. Wa kay pamliti. Ha? Tagaan ta ka. Bye-bye. Bye-bye. Iman-an ko ding adlaw, Angel. Oh, Ayaw pagtuo nga palabyo na ko. Tanan ni mo gibuhat. oh. Uy. Ngano ko taong murag ako may sadan ining tanan? Kaya ikaw bitaw. Kinsa pa man dilain? Ha? Sukad nga may abot ka sa mong kinabuhi ni Irene. Nagkalitsi-litsi na mi. Mao nga bantay ka lang. Bantay ka lang, babayhana ka! Kay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.